Bi. Unsa man na dukyo? Ay lingkod lang diya. Gusto man kani muna. Ayaw na dukyo. Mugamay na. Kuya ni kabuan eh. Init ya. Pare na ko buanga. Tagaan ng para di miyos ko ah. Problema na ko ani nun. Tambal ba si dukyo ani? Tambal si kasyani oy. Dagto sa kobe. Dukyo din no. Dukyo. Masaba mga dukyo. Kita oy. Sige wa ka panawag ng Tutski. Unsa may problema nimo? Nang toyo ng dukyo. Kani dukyo ba? Ginawa mo ko ni uli mahal. Mo day problema day Tutski nimo? Bantog day sige kag panawag sa kuha day. Awa day ning resulta na ino nang imong sige pamakra. Mo na mga kwarta ka. Naghago kag pamanday, naghago kag pambuos ito once na yung sildo nimo mo ato di kag kulon di ka magpapugong sa mua. Pag daw dukyo, ito ko nimo. Magtog. Kain. Na, di na mo kain na kayo. Resulta ni dukyo ko tugihatag sa kumpare dukyo. Aga tawaan dukyo eh. Amo ba? Unsa man sige hatag niya sa imuha? Kung am dukyo nang mayagrap ang gahi mo sa kuwat tanang gahi yun ay tinuod. Oy pa. Ayaw ka problema na Tutski. Na ako yung solusyon nimo ana. Ayaw ka. Kau, adto to sa gate kau, so dire. Kay ako na yung 100 kay tambala na to na. Dukyo di lang tatalukyo. Kaya mangutad ang kagitaw. Silingan. Ato lang tagito. Amo ba? Tutski. Sige, maggawas na ko din ha. Loko mo kay Kagnaw, ako ba? Babahan ko, dito ko, lingkod na dito. Panay siminto. Ako, dito ko. Ay, mapunta ko nimo. Gawas ko. Sige, pag-iyo. Bibi, lingkod lang diya, lingkod. Kaya ato ang sukdon, yung sa nakataas. Kung sa may kurma ni mo eh. Sa bana. Kaya ato ang sukdon, lingkod din na, lingkod. Ari, lingkod o. Mayagra dukyo ha. Dukyo eh. Kung sa manay mo eh. Sige naman nagbarok. Hindi mo ko ni. Ato ang sukdon no me. Kung sa nakataas. Mga 7 siguro dukyo. Ayaw sa palihok ka. Hindi mo palihok ko na. Mana dukyo. Ay, sa- Dukyo mauwaw ta dukyo. Oh, 20 metros. Sorry. O lingkod sa diya. Kaya ato anang panon, tambalan. Bi. Unsa man na dukyo? Ay lingkod lang diya. Gusto mong kani muna. Ayaw na dukyo. Gamay na. Bartilyo na dukyo. Ay, mo kanino ato ang dinugdugon. Kung sa kagahi, Kana lang dukyo. Kana ba? kini lang. Oh. Unsa man ato na? Ay mo ra nang kon dukyo katong pakang Oh, bi, ana. Di anay mong tili mo. Di ba ka gusto ito martilyo? Di, lang, sana nang, di anay mo kamuti mo. Di ato arkon sa. Ayog, chabaw ha? Dili. Ay ara. 1, 2, 3. Sakit? Okay ra. Ay. Sakit ba? Bedapa. Bedapa lagi ni, bedapa. Dabo na. Sakit yan? Gamay lang. Wala na? Wala na dyan eh. Wala na dukyo. Wala mana. Wala na. Wala na. Ibang daong ni mo. Ayo dukyo. Ayo na. Selamat dukyo, selamat dukyo. Selamat. Balin lagi to. Siyahan mo. Kiyawa to ya kapalaw eh. A few moments later. Push. Turtol dong, may baki. Balik. Turtol ba? Okay. Pumunta na rin.
Ah, iyo kayo. Purpul lah, purpul. Eta, sige to. I'm on top of the world! Balik, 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 balik. Ito mo sa... Diba? Sama kung Oo, gawin. murti. Kedua, diba? Tikto yun. Pundua eh. Bay, bay. Ini menggunakan bay. Ay, sama ko eh. Dua terus lu. Jadi manggut bay kanang nakita kong dokyo, bakita mong dokyo bay. Ah, kapag katong mananambal. Tuan terus babaw. Ah, asa? Tuas babaw. Ah, nagsakay sa kabaw. Buwan mo. Sige na, lakaw na dito ko. Si Dokyo, nagsakay o kabaw. Ah, nasa babaw. Nasa babaw dokyo. Oh, sige, atur ko. Salamat kaninyo ah. Bungol ko totoo na ka. Buta bungol na do. Totoo na. Wala do, dipit na do. Do, do. Sa mukha, tuwa na, dipit na. Nakakatuwa na, sama kayo. Oy, wala may iwa. Daw, bungol ah. Kamu ni na bungol. Isingit kili. Kamu may na bungol nun. Sama ko, tuhanan. Kamu may na bungol. Ikaw sama sa direk, katuwa ko ng... Daw sa bungol. Tapos pinanggal di kayo ako niya akong motor na ko. May helmet na ko. Pila na ni katuwig akong helmet na ko. Antod, nakuha na ko ng motora ni. Kaya akong helmet na ko. Kinawat ko na ko ni. Ang tagihan ni, tag-body gopods ko ah. Panahinduan ni. Oh, nana po ng bungol. Samok-samok naman sa kuha. Huwag na akong itrabaho din niya. Dokyo! Oo, unsa naman po. Doon saan po ituyo ni mas kuha. Nana po ka, Dria. Magsamok-samok na po ka. Istorya ko nimo. Ang istorya ko, di mo budong ka. May pamuli ka. Nangamusta ron ko nimo dokyo. Nice ni kini mo motor dokyo. Oo, kaya ang motor na ko. Bago na ko ning kuha. Ha? Bago na ko ning kuha. Ikaw at kini mo. Wala na ko ikawat. Bungol. Unsay ungol? Nga niari ram ko nimo na mga mustar man ko nimo. Ah, mo ba? Oo, okay raman ko. Murag ikaw lang. Murag di pa ka okay. Murag wa pa panaulian. Unsay way tuli? Magpugay ko na tuli pagkahapon. Hubag po mga kini. Ah, bantog di wa pa ka na ulian kay bago rin kan tuli di gahapon. Ya, kumusta man yung mga maintenance mo ang lunggan na bungol? Tasyo. Aw, pagbuhat ko na maintenance sa kong trabaho, pre. Hindi ko sa pagkuling pre, makikita ko, pre, baka na kuna. Sabi siya, maintenance sa trabaho daw. Nya, na maintenance mo ka kasi ng trabaho nimo. Daghan na ka kwarta na ron. Ha? Wa mo Daghan na ka kwarta. Unsay kanta, wa mo kong kanta sa kong trabaho. Na kanta na po diyang giingon niya. Kwarta akong giingon ako. Nya, kung wala naman kaya kailangan tuyo kung di mo sa kuha, lakaw na lang. Na, namaligya na kag tuyo. Dokyo, mo ko na nakapalit ng motor, eh. Na, duta motor mo, maura ni si mong halin si mong tuyo. Tuyo na sad. Tuyo akong giingon ako. Ay pamuli ka nito tasyo. Ay, maglagot di kayo kita sa muhang naong da. Unsay nangagot. Nga, wa mo ko nangagot, Dokyo. Ikaw ba? Kaon ko ba bulga mo? Ikaw lang yung babulgam. Dili yung nangagot na pumu. Lakaw lang kay dito kay napakoy lakaw. Ha? Gilangaw ka? Wa makagilangaw god. Kalangaw sa mata. Lakaw rito. Ha? Lakaw rito. Wa lagi ko gilangaw lagi. Oh, wala ka gilangaw, okay. Gilangaw na yung mga area dito. Ah, wala pa ron. Oh. Bakit yan? Oh,